So, good morning, Mr. Larry Chavez. Nagdam ko siyang ihatagan kung ito mga sapatos. Unsay meaning. Bag-ong sapatos nagkahulugan sa usa ka panaw or travel. Kundaan ang sapatos nga imong madamguhan, dunay suod mong higala o hinigog mga dugay na kaayong waig dungog ang mapatimaw pinaagi sa sulat or karon uso naman text, call or chat or video call o sa personal nga pagpakita. Pero kung imong ilabay ang sapatos nga daan, tunay dakong kabingkilan o kagubot ang mahitabo. Kung maputol ang tikod sa imong sapatos sa imong damgo, magbugno ang asawa o bana ug magkinarwasay ang manag-uyab, mag-uliay sa ilang mga kinuptanan ug handumanan. So, sa meaning, Sir Larry Chavez sa imong damgo. Arita kang Ma'am Elisa Ekchori Umpay. Batod pa niya, good morning sa Ladyo Mama Kuligas. Magpahubad unta kung damgon nako. Mao ni akong damgon nag-adto daw mi sa usa ka balay nga dugay na walay tao. Pero kana nga balay na ay mga butang nga wala giatiman. Unya na daw nagbantay, tapos katong nagbantay nag-ingon daw namo nga naay sakyanan. Mo saki ninyo pag-adto sa bukid, tapos wala pa ko nagsakay sa sakyanan, naglibot pa daw ko palibot sa maong sa gawas. Unya pagsakay na akong sakyanan, nagbiyahe na. Pag-abot sa unahan na daw tao nga ay diferensya sa pang huna gilabay dami og unya akong maguwang wala pa nakasakay, naigo ang bintana sa right side sa driver. Nag-ingon daw kog mapukoso og dagan kay basin unya maapsan ta guba atong sa amin. Unya palungan may abot sa unahan, unya na napud lagi nga nagtabang na mo iyang gitulod ang sakyanan aron makadagan. Unya katong laki nga nagtabang na mo nangayo og suhol mga ila sa 100 mo to share na mo ni meaning. Kung makakita kag buang sa imong damgo, makasugat kag mga higala nga dili matinud-anon, ulo-uluhan ka o daghang musip-sip kanimo. Kung usa ka maghuhukom kun huwis ang imong magdamgo sa buang dili pa makahatag sa iyang hukom. So dili mayo ang magdamgo ka sa usa ka buang. So mo ako na natubag Ma'am Elisa ang imong damgo. Unsay pasabot anang awom babaw sa dughan. Ang awom sa dughan sa wala nagkahulugan nga masinabuton, dili dalo, maluluyon og mapinanggaon. Kung ari guys sa dughan po sa tuo, nagkahulugan nga isog, matinumanon sa gusto, hugot og baruganan. So mo na meaning sa imong awom Maria kung sa dughan. Pero kung ari po ta sa abaga, ato na ning lubos-luboson sa Tagalog pa. Kung awom na sa baga, sa wala, magpasan og mga bugat nga mga suliran. Kung ari sa tuo nga baga, nagkahulugan nga kanunay nga samukon, kasinahan og mga dagkong mga suliran ang pagapasanon. So laglag kagikan sa atop. Unja nakasurvive ka kay nakagunit kag saging, dayon nangita grilo. May papa kay naay siya'y gikuha sa rilo. Nakita ko isa kay kining mahulog, sir, di gini maayo. Nagkahulugan ni siya nga mapakyas ka sa imong mga plano na kay tinguha nga dili pa moabot karong mga panahon na. Basta mahulog, bisan asa ka mahulog, kapakyasan yun na.
Unya ang sunod nagdamgo ka og relo. Atong tanawon ang kahulugan sa relo. Relo o orasan, kahulugan nga kung makita mo ang orasan, malagmit nga maulahay ka sa imong trabaho o mga transaksyon. Pasabot ba nga kung dunay opportunity, maulahay ka. Pareha ba itong mga assistant sa gobyerno nga wagi ka maapil. Nga na, maulahay ka. Kung ulitaw ang magdamgo, maunhan og pangulitaw sa laing ulitaw ang iyang giplanuhang pangyaban sa siya. Kung basta mataga ka kapakyasan, ang relo maulahay. Tumura og nag-combine ba relo og kuan, delikado yung maliit ka ani. Salamat Ixdod. Adito ni Jack Smith Dawson. Nangutana siya sa alom sa kuto-kuto. Parihara ni sa tiyan, nagpasabot niya siya sir or ma'am, nga malumog balatian or maluluyon nga dangpanan daghang mga ayo og hinabang kanimo. So daghang salamat Jack Smith Dawson. Adto ni Kersey Queen Xiangxiai, meaning sa alom nasa noun, right, nagkahulugan nga maluluyon ka, mapaubsanon ug napugay mo sa bugan. Nagkahulugan sa imuha nga pagkadugokon sa bugan or sa bulog. Nagkahulugan nga bato balani sa opposite sex. Ang dalaga nga makauyab ug auman sa tuong bugan dili makatulog kung dili makakita sa iyang uyab. So same po ni kung laki pod